pagpadayon ng Diyos. Dalaygin siya sa gyapon nga kauban gyapon na to ang Diyos kaya niya ta sa iyang panimalay. Nahibaw mo karon adlaw ang tibuok kalibutan nagasilibrar about sa Easter Sunday, di ba? Bao ba mo ang Easter Sunday mo kanang adlaw sa mga Hudiyo ba? Mo nang gitawag og heroic days man nila kanang bililong kayo sa ila ng adlaw na. Mo ning gingon ang pagkabanhaw kuno daw ni Kristo nga bisan dugay na si Kristo na banhaw. Mo nang di na ta maghisgot nga si Kristo na banhaw. Kaya nga naman, ang Hebrews chapter 6, nagtudlong na din, ato na nang kalimtan, matod pa niya, biyaan nato na ang pagtulonan nga mahitungod kang Kristo sa sinugdanan. Mo man na gud ang ato ang pagdawat kang Kristo, nga di ilang giwali nga si Kristo na banhaw, so therefore kita po mabanhaw pinaagi sa bautismo. Pero sa tinuod lang, wa nila nasabtan kung unsa gyud meaning sa cross. Nga din ang cross gipadayag ni Kristo aron ang tao malukat, no? Sa kamatayon. Kay nakasala man, kay ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Sulukat na siya pinaagi sa krus. Unya diya sa krus mamatay siya bilang bayad aron kita dili na mamatay. Mao gina ang tuyo gyud sa Ginoo. Mo na ang permiro niyang giani dinhi ang pagbayad sa atong kamatayon. Kay nakasalamat ta. Kay ang bayad sa sala mao man kamatayon. So therefore siya ni anhi aron paglukad. Pinaagi sa iyang kinabuhi ngadto sa krus nga hangtod sa iyang kamatayon. Manang gingon nagpatuog yun siya sa sugo sa Ginoo kay nga naman aron malukat ta. So mo na ang permero nga gilaglag niya ang kamatayon ngadto sa krus. Anang iyan ang gibayran ba? So therefore ang kamatayon dili na makabuot nato, dili na makabuot. Atong unang panahon si Job usa ka gitawag og gisulat sa balaang kasulatan nga aduna na daay kasabutan nga giingnan niya si Satanas ayaw tanduga iyang kinabuhi. Buhata ang tanan ayaw tanduga. Pero kaang tao man gusto man kang Satanas, gipili man nilang daotan. Manang giingon sa Jeremiah, they chose death rather than life. Manang nungdan ang mga tao na namatay. At unang panahon sa panahon ni Moses, di tagaan sila og commandment. Sugo ba? Nga bisan ang langit ug ang yuta, giingon ni Moses is a witness. Nga ang Ginoo nagsit og life and death. Kanang life daw is blessing. Unya kanang death is curse. Manang pagabot sa panahon kay di man sila mo obey, manay nungdan wala nila natuman ang life. Manang nga din giingon na lang ni Jeremiah, giprophecy na lang niya nga gipili nila ang kamatayon kaysa kinabuhi. Mo na si Kristo ni ani dinhi nga ang mga tao gusto magkamatayon. Mo nang giingon nga din mahilig kayo sila, giingon nga mutuwa ng it is appointed unto man once to die. Wa sila kabalo nga human ka mamatay. Ambot wa siguro yung nagpasabot nila nga once to die after days the judgment. Pagkuyaw anang judgment, okay lang reward. Judgment man. Kabaw ka anang judgment, hukom. Dili mo gusto hukman, pero wa mo kasabot nga diin sa diya ang tao gibutan mamatay makausa, human ana pagkamatay niya judgment. Diya nakahukman. Whether ambot lang kung magisgot tag hukom. Mailag makaingon ang tao nga wang gani hukman maka-receive na ka-blessing, ma-appeal na nimo ang kadaugan, which is kang pulong nga judgment is manang gingon condemnation na.
Mo bitaw na nga tao, tama gitong gingon ni Rimaya, gipili nilang kamatayon kaysa kinabuhi. Wala si Kristo na lang ni anhi aron paglukat anang atong gusto. Nga sige tagpakasala nga ang bayad sa sala kamatayon, kamatayon, kamatayon. Wala hinungdan nga si Kristo na lang ni anhi aron paglukat sa ato ang kamatayon. Wala nga naman aron dilit na mamatay. Unya adunay moabot pagyud nga mao na hinungdan ng alagad ta aron matutali gayud mabuntog ang kamatayon. Ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 54 nga matod pa nag-ingon, and he will destroy the enemy, which is the last enemy is death, by the twinkling of an eye, by the changes of our body. Mao na iyang giingon nga naghatag pa siya og ganang paglaom sa tao bisan nga si Kristo nagtudlo na nga diin siya nagpakamatay aron di mo magpakamatay, pero di man mo tuo ang tao bisan man gani iyang mga katawhan di mo tuo sa iya kay ngano man ni wa gani resurrection nya. Karon ang mga tao nagsilibrar lang gyapon sa resurrection nga kaniadto ra si Kristo mabanhaw. Wa sila kabalo kung unsay giselebrate nila. Nga diin unta kita magselebrar ta, manang niata diri sa balay sa Ginoo tungod kay gilukat na ta sa kamatayon. Mao man gyud na ang gingon bisan si David, ang mga tao wa kay balo. So diya nga nabasahan ako, ngano man ang tao magdaig daw. Ngano man gyud ang tao magdaig sa Ginoo. Kay tungod kay siya gilukat, giluwas, gikwas. Dili kung imo lang mabasa ng pulong sa Ginoo, moabot ra ta kung unsay gisulti ni David nganong magdaig ta sa Ginoo. Wala ang ikatulo, kay ang ikaduha yang laglagon ang last enemy is death. Aduna pagay final nga kita gayod lukaton na gyud sa Ginoo. Kanang iya na kitang dalon nga ang kamatayon gayod wala na'y gahom nga pinaagi sa iyang pagpakita in the brightness of His coming. Sa diya moabot na ang Ginoo gayud nga mao si Kristo nga maghari diri within 1,000 years. Mao na iyang gingon, malaglag na yung kamatayon. Mao bitaw na kita nang malagat ta because di ta gusto mamatay kay di na to napiliw ng kamatayon, di ba? Ubaw bang ng kamatayon, di lang mo mutuo ng kamatayon is tunglo na. Muna nga ako ning balik-balikon sa inyo kay bisan siguro karon kamo dili mo mutuo nga kita kung mga lagad ta sa Ginoo, ang promise sa Ginoo dili ta mamatay. Mao man gingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter sa John chapter 5 verse 24, mupas by data sa Matthew ingon man gani siya naay uban nga dili makakita sa iyang kamatayon, abot pasabot dili siya mamatay ba. Una nga si Kristo naghisgot og alive kanang spiritual life, which is kanang pulong sa Ginoo. Mo na naghatag nato kinabuhi. Mo nang ningon siya, I am the bread of life, I am the living water. Mo na iyang gingon nga din ikaw di gyud ka gutmon, di gyud ka mamatay, kay man shall not live by bread alone but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mo na ako mingon karon kaninyo, isgutan tani ang gitawag og the light is life of men. Kanang light ba? Kanang pagpahayag nga mauna ang imong kinabuhi. For example, kung brand out, wag yung kay tarong ang kinabuhi. Kung mag-brand out sa inyong balay, wala kay mahimo, magsige na kaghigda, mura ka patay, kay di na makakabangon, di makakatindog, kay nga naman, wala kay buhaton, wala kay makita. Ngunana na ang light. Kanang light is life, makaliw-liw ka, makatuad-to ka bisag asa. Mo nang bot pasabot diri sa pulong sa Ginoo nga si Jesus Christ is the light of the world. Nya ang light is life. Makaliw-liw ka. Di ka maadlok, di ka kayo magtanga lang ka diya kay ngano man puro na kangit-ngit. Mo na magisgot tag light, which is the light. Kanang light is kanang gipahayag ba? Manang gingon gipahayag o ipahayag o gipahayag nga kanang ipahayag. Sa may bot pasabot kanang ipahayag ang pulong sa Ginoo ipahayag.
ang nagpahayag kanang mga magwawali. Ipahayag isulti kanang mga gitawag tunay nga light. Mo nang gingon dito sa Galatian nga aron ang tao ba ma-enlightened. Na matay understanding, nga ang understanding daw naanay mata. Manang dili ta magsalig nga diin kita nakasabot na. Manay yang gingon dinhi sa Ephesians chapter 1 verse 18. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Kung sa mana ang himaya sa atong panulundon diya sa mga balaan. Kung sa mana ang himaya ana ug labaw sa tanan. What is gitawag og hope of your calling, kung sa mana ang paglaom o sa iyang pagtawag kanimo. Kung ikaw gitawag na ba kay paglaom? O mabitaw na nga importante gayud nga ikaw makasabot nga ang imong eyes of understanding ma-enlightened. Mao na nga walihan jud mo, sultihan jud mo kay kung walay magwali, mo bitaw na nga kung saon daw pagtuo kung walay madungog. Mo nang gingon faith cometh by hearing. Kunya kung walay madungog, naa kay faith. Kunya kung wala ko'y padala, naa kay muwali. Kunya kung naay muwali, pinadala bagit sa Ginoo. Mo na importante nga din atong mahibaw-an ning pulong sa Ginoo kay sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo giprapisi na ni. No? Adunay gingon in the last days, dili nato ni malalis. Mo ni bantayan nato. Mo nang giingon sa Revelation chapter 1 verse 3. Blessed is that read it and did not hear the word of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Bulaan na ng tao nga din nagbasa na minaw sa mga pulong sa propesiya o kaning tanan nga kaning nahisulat na iyang pagabuhaton. Kay nga naman ang panahon haduol na. Mao nang mingon ko ninyo atong mga tao nga nakabasa o nakadungog, mao na lang to'y bulahan. Kay nga naman ang pulong sa Ginoo giprophesy na binamo in the last days. Mao bitaw na ang Proverbs ingon si Solomon sa Proverbs chapter 19 verse 20. Hear counsel and receive instruction, that you mayest, that thou mayest be wise in the latter days. Kanang gingon matod pa niya, paminawa daw kuno ang tambag ug dawata ang mga instruction, aron ikaw mahimong wise sa ulahing adlaw. Aron mahimo daw kang wise sa ulahing adlaw kay doon na mga mga propesiya sa Ginoo nga din ang mga tao mawala. Ingon po ni David sa chapter 37 verse 37, matod pa niya, mark the perfect man, and behold the upright, for the end of that man is peace. Ano yung gingon? Markahin na ang tao nga hingpit, kanang matarong ba? Kung tanawa ng mga tarong nga mga tao, kay ang ilahang katapusan, kanang tawanan na kalinaw, peace. Muna yung gingon peace. Kaya nga naman, giprapisi na nadaan ni Apostol Pablo or gisulat ni Timoteo nga matod pa niya sa 2 Timothy chapter 3 verse 1, in the last days, perilous time. So dili ta makaingon. Prophecy man di, may tabog yun na. Ayaw ko ina nga ako nangalagad ko sa Ginoo. Dunay prophecy, bantayan nato ng prophecy. Muna kung mangayo ka sa Ginoo nga diin, Lord, ayaw unta ko itugot nga usa ko anang gipropesya nimo kay ang propesya what is written is written, ha. Labi nang gingon ni Jesus Christ, gamay ray nakatultol. Nya mingon mo daghan mga luwas. Ni manggani ningon si Jesus Christ kay dunay nangutana sa iya, ha. Gamay ra bay maluwas unsay gitubag ni Jesus Christ? Paningkamuti lang ninyo kay dagay na ninguha pandili kahimo. So unsa man na giprapisi man na
dili day nato natuhuan. Mo nang ang importante nga kita nakadungog, bulahan ang mga tao daw nagbasa og nakadungog ning propesiya ha. Labi na kung siya magbantay. Kay ang panahon haduol na. Mo nagbantayan nato nga dili ta usa sa mga namiya. Mo na yang gingon dinhi in the last days. Perilous nganong perilous time man. Kaya mga tao daw, for men shall be lover of their own selves. Sa ulang adlaw, may gugmao na sila sa ilang kagalingon nila. Basi ikaw, naanan nimo ang gusto nimo sa imong kagalingon. Ang imuhan ng kagalingon, ang imuhang gipalabi. Wala na ka nagpalabi sa mga bulaton sa Ginoo. Naisulat na, mo na ibantayan na to. Mo na akong gingon. Kanang light, ipayag na ko na ninyo, mo nang light, nagingon sa Bible. Niya, matod pa niya dili sa 2 Timothy chapter 3, hantod sa 4 o sa 5 or 7, ingon pa niya dito, perilous time nga naman, dili lang kay lovers of their own selves, kundili covetous, maibugo na, proud, ambugiro na, boastful, mga ambugiro na gyud, blasphemer, mapasipalao na sa mga pulong sa Ginoo. Sabi mo ang tao, wa kabaw nga na blaspheme nila ang Ginoo. Ang sugo, sa napulong ka sugo, usa diya nga giingon ni Jesus o sa 10 Commandments is, nagingon siya, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw ninyo gamita ang ngalan sa Ginoo nga kawang lamang kay blasphemous na. Mao na ang gitawag sa New Testament nga kung ikaw maka-blaspheme sa Espiritu Santo, di ka mapasaylo. Mas maayo na mo blaspheme kag mga tao kay kontra sa Espiritu Santo, which is kanang pulo sa Ginoo nga atong ginadala-dala. Ingon nga kita Kristohanon, ma-blaspheme lang ni kung dalo nato ang pulong sa Ginoo, unya kita magpabadlong. Mo bitaw nang ang tudlo sa pulong sa Ginoo is kay kasagaran man gud ang mga tao na blaspheme nila ang pulong sa Ginoo nga nagpakita sila mo na hinungdan nga dunay garbo, dunay proud, boastful nga matod pa niya din kay magpakita sila nga sila Kristohanon, magpakita sila pinaagi sila pagday, pagampo, bisan asa na lang dapit, bisan ang parasyo mga eskriba giinan ni Jesus Christ nga mga hypocrite kay ngano man naga-pray sila sa street, sa corner, sa synagogue. Hypocrite ang tawag ana. Mo na nga gitudlo ni Jesus Christ, what is the manner of prayer? Usa dito ang manner of prayer nga diin buhato ka sa kwarto. Aron ang in the secret ang amahan nato mutubag kanang but pasabot ayaw ipakita nga ikaw manumpuon. Kay nga naman blasphemous man na kung mapakita ka magampo ka unya day badlunganon ka, dunay kasaway ang tao, di ba ang ngalan sa Ginoo na daot? Di ba mingong Kristohanon mang tanas siya? Muna nga ako sultihan ta mo, dili ako magkiskot og pulong sa Ginoo sa gawas at tunguna mahilig kayo ko. Pero karon dili na kay ngano man. Murag sama ra nga ma-blaspheme na ko ang pulong sa Ginoo kung magkamali lang ko sa tubangan sa kong giwalihan. Kay mingon, sa mga kuan man lagi ka. Wala. Muna nga dili lang ta magkiskot mo tama tong gingon sa pulong sa Ginoo. When you read and hear the word of God is in the day of the Lord and in the house of God. Kay mo ra maning adlaw nga gihatag sa Ginoo. Mo nang ningon siya unong kaadlaw inyo na pagikapito ako na mo na nga magbantay ta kay ngano man in the last days mahitabo gyud ning tanan. Whether you like it or not, basig ikaw ma-deceive. Mo nang nagsulti ko sa inyo adaan pinaagi sa kahayag in light o sa light nga matod pa niya dinhi. Dili lang kay gitawag covetous, proud, boaster, blasphemer. Buabot yun ang panahon ng tao disobedient. Prophecy na ha. Kung na magbantay mo, basig disobedient mo yung mga pulong sa Ginoo. Disobedient, dili lang kay sa pulong sa Ginoo, disobedient to parents. Mga taong dili matinumanon sa ilahang mga ginikanan. May tabo na. Unthankful, dili mapasalamaton, unholy, dili balaan, without natural affection. Wala na kanang natural nga pagbati ganiya tunguna maayo pa yung pagbati karon reglain na moabot ang panahon kay giprophecy man ha. Mo na yang giingon diha
Kanang gitawag og despiser, mapasipalao na of those good. Manang gingon katong mga butang nga maayo iyang i-despise lang, pasagdan lang ba. Traitors, mga traidor, hidi, mga gahi, high-minded, tas kay gunahuna, lover of pleasure more than the lovers of God. Inuna nang giingon ni Apostol Pablo kang Timoteo, magbantay mo kay perilous time, puhon. Dili na nato makaingon ma-mature na ta. Mo nang giingon ni Solomon, kinahanglan magwais mo sa ulayng adlaw. Mo nang dawatan ninyo ang counsel o receive ang instruction that thou mayest be wise in the latter end. Kaya nga naman, gisulti ni Solomon kay kibalo siya sa ulayng adlaw ang mga tao gayud, mga unsa man. May gugmaon sa ilang kaugalingon na. Ang verse 5 sa 2 Timothy chapter 3, having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Biyain ninyo ning mga tao, ayaw mo pakiguban ng mga tao nga abi na kay sila Kristohanon unya day nag-deny sa power of God. Abi nimo kita nga mga Kristohanon do na tay power sa Ginoo. Gamhanan atong Ginoo nga gidala-dala mo nang ayaw mo kahadlok kay wa gyud mahimo ang tao kung ang Ginoo uban kanimo. Mao na nay power ang mga tao nahimo lang Kristohanon pero walay power. Kaya nga naman nag-deny sila although do not like form of godliness kay matag Domingo mo adto man sa tanan bulaton sa Ginoo mo adto man murag gyud kanang gitawag og naay pagka-Dios nun labi na nga walay mga bisyo. Mo nang giyon having the form of godliness pero nag-deny day sa power sa Ginoo kanang abot pasabot di sila muto ba nga mahitabog gid na nga which is sa iyang pagka-Kristohanon para na for example ang power sa Ginoo is life, taga-antag life nga ang power sa Ginoo nga dili makabuntog ang kamatayon. Unya tayo nag-deny man mo na mga tao karon walay nagisgot about nga kanang pagka-Kristohanon di ay is everlasting life din ang ato ang gipait kanang ato ang gikinabuhi ba diya sa Ginoo. Mosa na yang giingon diri sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. The Spirit speaketh expressly that in the latter time some shall depart from the faith. Mo ni bantayanan nato sa uling adlaw, klaro kayo ang Espiritu nag-express ba? Speak it expressly nga adto na gyoy mahitabo sa uling adlaw nga ang mga tao mubiya sa pagtuo. O na ako nagakomfort ninyo kani tanan pulong sa Ginoo sa propesya gulaan lang ang mutuong ini ug nagabasa ug nagatuman sa tanan mga sugo nga naisulat diri labi na ang Ginoo apit nga mobalik. Mo na yang giingon ni Apostol Pablo, dili nato na malalis muna ako. Nag-warning lang ko ninyo. Nga din, basiyo niya di ay baliwala lang sa inyo nga, abi kay naay na nagwali ninyo. Mabito na ako nagsulti ninyo kay wabot mangyud ni. Dili man ingon nga, dili may tabo sa inyo ha. Maunang mangayat ang kanunay o kaloy sa Ginoo aron ang Ginoo maga-protektar nato ba. In Matthew chapter 24, si Jesus Christ mismo gisulti niya ang ilhanan sa iyang pagbalik. Namo ninungdan ningon siya, take heed that no man shall deceive you. Nga naman, for many will deceive or shall deceive, and the lover of many shall wax cold. Mo na gingon sa Matthew 24. Dagay mabugnaw unya. Puhon ang ilang gugma mabugnaw. Basi unya karon wa pa mo nabugnaw. So uling adlaw mabugnaw ra mo. Mo nang magbantay ta. Mo nang gingon ayaw gyud mo pagpadisib ha. Kay dunay mga dinhi dalon ang ngalan sa Ginoo niya. I-deceive niyang tao niya daghay madisib. Daghay madisib. Siguro wa pa mo kasugat karon ug karon mo sultihan mo nga kanang akong gisulti dili tinuod. Di man pud ako'y nagsulti ini ang Ginoo man. Mo na magbantay gyud ta about ining atong pagpangalagad sa Ginoo. Mo na nga ako magpahayag ninyo. Kanang light ato nang hisgutan na kay kanang light man God was life. Mo na giingon sa John chapter 1 ingon pa mismo ni Jesus Christ
nga matod pa niya sa verse 3. All things were made by Him. O tanan butang gihimo. Pinaagi niya ha. Without Him was not anything made that was made. Kung wala siya, wala yung mga butang gihimo nga nahimo. So therefore, ang mga butang nahimo tungod na sa Ginoo. Kung naunsa man ka, tungod na sa Ginoo. Siguro kung kadautan, kung kapakyasan, kung problema, tungod na sa Ginoo, gituklod ka niya, kaya nga naman, siguro nakalimot ka sa Ginoo. Sabi ni mo, na-prayer ni David, Lord, do not far from me because trouble were near. Will come unto me. O, buabot ang trouble. Kung naabot ang trouble sa inyo, nagpalayo maging mo sa Ginoo. Kunya, kanun sa mata magpadoor sa Ginoo, ingo pa ni David, sa diya nga mutulo akong luha, naanak ko sa Ginoo. Muna nga, importante day, hilak yun sa Ginoo, pangayog yung kaluoy. Kaya wa matay mahimo kung wala ang Ginoo. Ang Ginoo may nagdumala na to, kasi siya may nagbuhat. Siya ay nagpaamang, siya ay nagpabungol, siya ang tanan nagbuhat sa pagbuhi, sa pagpatay, siya ay nagtugot. Uldo si Satanas mo ay nagkuan nimo, naningkamot nga ikaw mamatay. Pero mo man imong gusto, wa makanangayog tabang sa Ginoo. Mao bitan nang nagsulti si David nga siya ang iyahang ang Ginoo mo iyang help, ang iyahang shelter, ang iyahang tanan buckler, ang tanan nga mga gihimo sa Ginoo. Mo na gisulti ni David sa iya. O sad na kita. Mo na kani akong pahayag sa inyo, the light is life of men. Mo na iyang gingon din niya. Without Him was not anything made that was made. Sa verse 4, in Him was life, and the light was the light of men. Tanawa. Kaniya ang kinabuhi. Mo na hinungdan ang tao, dili mo to nga din kanang muingon ang magwawali o ang pulong nga din ikaw dapat dili mamatay. Nga naman, wa manggug kay light. Di ka mo to nga dili mamatay gid ang tao. Wa manggug kay light, wa ta pahayagi ba mo nang wa kay light. Ang light nga sa Ginoo kinahanglan dunay light. Wa nang ipahayag usa una ka mutuo nga din tinuod gyud ang gingon sa Ginoo. Nga din kining pulong sa Ginoo is alive. Mo nang gingon, I am the way, the truth, and the life. Unya, mingon ka lang nga din, it is appointed unto man once to die. O, dito nang mingon ko ninyo, ayan ang pagpamalagad yun. Kaya abin mo sa tinuod lang ka ng kamatayon. Pait kayo na. Ang tao mahadlok yun sa kamatayon. Mingon mo nga di mo mahadlok sa kamatayon, kaya appointed na. Unya nga naman laging masuko mo kung bunalan mo. Kung naay mo hadlok ninyo. Because kaya nga naman, inyong giproteksyonan ang inyong kinabuhi. Kaya nga naman ang kamatayon is mo nang giyon the last enemy of God. Mo nang iyang gani din una iyang gibuntog, giilog niya ang Yahweh sa lubnganan. Mo nang history karon ha. Nganong si Kristo nagpakamatay. Aron adtuon niya ang lubnganan. Mo nang history diri sa Bible nga kuhaon niya ang Yahweh sa kamatayon nga dili na makabuot si Satanas, nga kana si Satanas mo nang tagiya sa kalibutan nga ang tanang tao niya sa kalibutan dili lang kay giingon although gibuhat sa Ginoo appointed once to die, but after this the judgment gikuha na sa Ginoo. Iya na nang kanang gitawag og gilukat mo nang giingon dito sa krus palangdaan. Iya nang gibuntog ang kamatayon, kanang bayad sa sala kamatayon. Walang gilukat ta. Unya mo nang nangalagat ta sa Ginoo aron moabot pagyud ang panahon nga di kita ilisan. Ini atong lawas nga mamatay, ilisan nagdili na mamatay. Nga aron makaingon dito sa 1 Corinthians chapter 15 verse 42 nga matod pa niya, and the death swallowed by life. Manang gingon ug ang kamatayon gilamoy na sa kinabuhi. Manang gingon gidestroy na niya the last enemy. Mo na ang kamatayon, mo na ang tuyo sa Ginoo diri kay ang tao gusto gid mamatay, mingon jud mamatay. Mo na ko mingon ninyo kung ako ra isa nagsulti ini, way bali na lang basta mosulti gyud ko ninyo kay mao gini ang naa sa pulong sa Ginoo. Mo na ang light karon akong gipahayag ninyo. In Him was life, and the life was the light of men. Kanang life sa Ginoo nga gihatag
Kay naaman sa iyang kinabuhi, matod pa niya, in Him was life, and the life was light of men. Mo na ang light nimo. Kung way magpahayag nimo, mo nang ginwa kay light. Ang mga tao siguro ngayon, it is appointed unto man wants to die because walay light. Wala sila pahayagi. The eyes of their understanding is giblind sa kalibutan. Mo nang bantayan. Na-blind lang ta sila. Na-blind man sila. Nga naman, para nato, aron kita, ma-enlightened. Muna importante gayud ang light nga padayag sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga importante ang light. Matod pa niya din sa chapter 5 o sa verse 5 sa 1 John. Sa book of John chapter 1 verse 5. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended in it not. Tanawa. Maninungdan ang tao, di mo tuong ang tao, di mo matay kay nga naman. Huwag man sila kasabot sa light. The light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Wala nila nasabtan. Kabaw ba mo sa ng comprehended? Ingon pa sa English. Kanang the nature of significant or the meaning. Wala sila kasabot sa meaning, sa gisulti gayud sa light ba. Mo bitaw na nga ang mga tao giblind o ang iyang tao giblind tungod lang nato. Unya kita po kung wata payagi labaw pag giblind ta. Mo bitaw na ang Ginoo nagamit og magwawali aron mo pahayag gayud what is the true light. Na which is Jesus Christ is nag-ingon siya, I am the light of the world. Unya kung way magpahayag nimo, mo na kung payagan pagani masuko pa. Lahi pa, mingon ta, kung sa panibot pasabot ni Kristo. Kaya kung mamatay naman ang tangan, dili na lang mga lagat sa Ginoo. Muna sa kabutang nga di ng pagtuo na to ba, muna mo gibutahan lang ta, muna hinungdan ang mga tao. Kaya nga naman, wala na isog musulti sa kamaturan. Prophecy man po na, muna nga ako, mingon ko ninyo, nga din ayaw mo kahadlo, kaya kinya akong kinabuhi. Ginabantayan ni sa Ginoo. Ang atong life is dili ni natural, is spiritual life na ni. Matod pa niya din kanang unable to comprehend what has happened. What has happened, kanang comprehend. Dili siya kasabot kung unsay nahitabo. Munang gingon si Kristo nga nianhi dinhi nga nakingon siya light. Munang ang mga tao daw kuno wala na siya kasabot about anang nahitabo. Nga matod pa niya di sa dictionary is to contain or hold within a total scope. Kanang gayong dako gayong scope diya sa light ba. Kanang gipahayag na si Kristo is the light of the world. Wa ka kabalo sa scope anak, kanang scope kanang dako kayong buot pasabot. Anang kanang butang anak nga din kanang light di ay is life. Unya kung why nagpa-light nimo, why nagpahayag nimo, why nagsulti nimo about anang mga pulong sa Ginoo, walay nag-enlighten sa imong eyes of understanding, wala hinungdan di ka mo tuo. Wala ang tao mamatay kay why life. Wala gayang giyon din Ang Amos chapter 5 verse 18. Woe unto you that desire the day of the Lord, to what end is it for you? The day of the Lord is darkness and not light. Allow daw ko itong nag-desire sa mga adlaw sa Ginoo, ang katapusan daw kuno nila, na matod pa niya, darkness, dili light. Kanang mga tao nga mamatay mangyuta, appointed mangyuta, darkness man na. Wala niyang gingon din woe unto desire that the day of the Lord is the end of, is it for you, kanang para sa imuha nga din. The day of the Lord is darkness and not light. Nga ang katapusan daw kuno sa adlaw sa Ginoo nga din, mga matay ra gyapon ta. So mga matay ra gyapon ta. Mo nang gingon na bitaw resurrection. Mo nang gingon nga I am the resurrection. Para gapon nga din ako nagtanaw ko about anang life of Jesus ba sa book of John.
ganahan yung gumapil yun ako ang Ginoo. Ambot ka mo. Although si Manasanta na unta, dapat ka na inyong kana mo inyong paminawon ba kaya ron makadugang sa inyong kanang understanding ba, ma-enlight pag yun ba. Ako ganahan gani ko mo tanaw unta og 10 commandments. Kaya nga naman aron may bawaan pag yun ako kung sa tuyo sa Ginoo ngadto sa Israel. Mao po na si Jesus Christ. Pero ang tao baliwala lang sila, pero ako muhilak na ko pagka buhat lang nila, although nga kanang mga tao nagbuhat ana by foolishness, but sa mga magtutuo daw kana, that is one wisdom. Bulan ang tao nga nakabaw ana mo na nga nadugangan pa ko nga din nga karon nagisgot ko about anang light, kanang light manggod nga gingon sa Ginoo is life na ang tao wala gyud hibaw mo nang gingon, although nga sila gipahayagan pero wa sila kasabot kay nga naman tama man gingon sa pulo sa Ginoo, and light shineth in darkness and the darkness comprehended it not. Wa gyud sila kasabot. Una nga ako ipasabot ninyo nga din kanang katapusan sa Ginoo darkness, no, light na. Kung nag-desire mo nga din appointed ka kay nga naman nangalagad ka sa Ginoo darkness, ang kamatayon is darkness na. Ngit-ngit na, tanawa dito sa lubnganan na may suga. Muna gitawag og darkness dito sa Bible. Muna yang gingon. Kanang condemnation, muna gingon niya. Muna yung condemnation sa tao. Kanang gikondem na ang tao ha. Sa John chapter 3 verse 19, and this is the condemnation, that the light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Mo ni ang condemnation, mo ni mga tao nga pagahukman nga to sa impierno, nga diin imbis gipahayag na ang light, ang ila pag yung gipili darkness. Kaysa light kanang gusto nila kanang walay nagsulti ba, kanang di mo sulti ba. Wala ako sulti mga tungunang mga panahon na ako isulti about anang mga mahitabo di sa kalibutan. Sa tinuod lang, mga suko sila. Imbis gipahayag lang hinuon nako, kanang di sila maminaw nga Ginoo hapit na mobalik, hapit na matapos ang kalibutan, di siya gusto maminaw ana. Ang gusto nila kanang ganing tama tong gingon sa puno sa Ginoo sa ulayng adlaw. Mga tao gusto nila kanang naay mo hapuhap sa ilang dalunggan ba, nga nagakatul nga nangita sila mga pulong dili lang ng mga pulong nga giprophecy nga ending ba. Muna ang Israel sa tinuod lang gingon sa Bible, o sila kabaw sa ilang katapusan. Pero kita nangalagad sa Ginoo as a living, matud pa sa Ecclesiastes, ang mga buhi na ibaw gina sila mamatay. Muna nang maningkamot na sila nga di mamatay. Pero katong mga patay nga dili iya sa Ginoo, ang tao nga bisag buhi, mao man tong gingon ni Satanas kang iba, dili ka dia mamatay nga naman. Kay siyempre magkinabuhi pa man ka sa imuhang kinabuhi, hantod mamatay ka kay pinaagi sa imong gusto man kay ngano man na-deceive man ka. Mo nang giingon nga din ang atong pagpangalaga diri sa kalibutan, wa ta kabaw sa tong ending. Muna ang light importante. Ang 2 Corinthians nagsulti siya diri sa chapter 4, ingon pa ni Apostol Pablo, verse 1 to 6. Therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, repent not. Ingon, nakadawat daw kitang kaluoy. Ayaw mo kaluya. Di ta maluya. But, verse 2, have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in the craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commanding ourselves to every man's conscience in the sight of God. Mo nang gingon niya, kinahanglan daw ang tao daw kuno. Mo niyang gingon nga kita daw kuno nag-renounce about aning hidden things of dishonesty. Kani mga butang nga di nangalagat na mo ni atong gisgutan karon kanang mga taong dishonesty ha.
not walking the craftiness, kanang dili ta maglakaw anang craftiness lang. Kanang mga pangkuan lang ba nga ingon nga kita Kristohanon, wato tagsimbahan, magbuhat ta, mag-awit ta, nor handling the word of God deceitfully. Ni ayaw daw kuno o dili kita magdala og mga pulong nga kanang gitawag og murag na ilad ta o mangilad ta sa mga tao nga diin kita Kristohanon nga pareha ra ditag kinaiya, pareha ra ditag binuhatan. O mo nang giingon bitaw ni Apostol Pablo, be not conformed to this world. Ya kay pareha ra man ta, mo nang giingon dinhi nag-renounce na dinhi sa hidden thing of dishonesty, kanang mga dishonesty, kanang handling of the word of God deceitfully. But by manifestation of the truth, commanding ourselves to every man's consent in the sight of God. Kundili matod pa niya, kinahanglan kanang ipakita gyud ang kamatuoran ba kanang imuhang konsensya, no? Consent in the sight of God, kanang naagyo kay hunahuna diya sa Ginoo ba nga ikaw gayud Kristohanon, nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Nga matod pa mo na ang renounce ni Apostol Pablo sa butang nga tinago nga baliwala lang sa verse 3. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Kung kinimpulong gyud sa Ginoo gitago ni, tinago lang ni sa mga tao nga mawala. Mo na nga ako nag-renounce matod pa ni Apostol Pablo nga dili nato ni gamiton ang pulong sa Ginoo nga bilang pagpangilad lang sa mga tao nga kita kuno moadtog langit pero pagabot sa panahon di ta kadtog langit. Sama ra sa mga tao nga wa nangalagad sa Ginoo di kadtog langit. Ang nakapait lang naay pulong gingon, mas maayo pang wa ka kahibaw kay mga naman. Mas grabe ang imong pagbati sa pagsilot kay nga naman kahibalo na ka. Unya wala pa gyud ka madala. Mo na yang gingon, mas maayo pa daw ni atong tawo nga wa mahibaw kaysa nahibalo. Nga diya gisulat ha. Kay nga naman kana mga nahibalo unya ilang gigamit lang ang pulong sa Ginoo, murag deceitfulness lang. Mo na yang gingon diri nga ayaw ninyo gamitan ng pulong. Kay nga naman kay kung ang gospel tinago lang ni atong mga nangawala. Mo na nga gipadayag ning pulong sa Ginoo kining gospel, kining good news tungod kay kamo dili mawala. Ang tanan gipadayagan sa pulong sa Ginoo gi-enlighten makabaton og life kay dili ni tinago ni atong mga tao nga dili mawala. Kung ikaw nakahibalo ini, so therefore dili ka mawala. Kung ikaw mawala tungod kay ang mga pulong gitago sa imuha. Mo na yang gingon dinhi sa verse 4, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine on them. Nga matod pa niya sa kang in whom the God of this world, kang kinsa nga din ang Diyos niining kalibutan, mo nang gingon nagblind sa imong nahuna, kanang ambot pasabot wala ka sultihi ba, kanang abot ining mga butang sa pagpangalagad sa Ginoo nga which is mo nang gingon ni Apostol Pablo ang iyang pag-renounce dili ka magkuhan daw kanang gitawag og magbinuang lang sa imong pagkakristohanon nga diin nga ikaw ang mga tao nga matod pa niya ang gospel gihay daw kay mga wala manggod ang mga tao nga mauna ang Dios manggod diri sa kalibutan nagblind sa ilang mind which is believe not mo hinungdan di sila mutuo sa pulong sa Ginoo kay tungod ining kalibutanan ni nagblind sa ila lest the light of the glorious gospel of Christ who is the image of God should shine on them. Base unya ang kahayag diya sa himayaong gospel ni Kristo nga diin mao kana ang dagway sa Ginoo musidlak ngadto kanila. Base pa mabitaw na nga din ang pulong sa Ginoo sa tinuod lang no. Ang mga tao kanang ang ilaganing hunahuna nga din nga matod pa niya sila iya sa Ginoo pero which is nga gituyog yun na ang sa Ginoo nga mablind yun na ang mga tao. Mo nang batayanan nato kay giprapisi yun nga ang tao i-blind yun sa Ginoo nga naman kay dunay pulong giprapisi gamay ray maluwas. Mo nang di nato na malalis nga ang Ginoo kanang gawas kung unta ang Ginoo
sidla kanila, manang gingon ningon siya dinhi aron ang himaya sa gospel sa kang Kristo nga image should shine unto them. Manang hinungdan nga wala gipahayag sa Ginoo sa uban kay nga naman naisulat manggod gamay ray maluwas. Wala kitang nakabasa, manang gingon maningkamot gyud ta sa gamay. Usa gyud ta, di ba? Kamo di mo gusto. Manang ako bahala na mo di mo mga lagad basta ko mga lagad. Nya ang akong obligasyon is mag-warning lang gyud ko ninyo. Magwali lang gyud ko ninyo. Labi na nga ang Ginoo hapit na mobalik. Mao na kanang life nga atong gialagaran, mao kana ang pagpahayag sa Ginoo sa tuaga gitaga ang tag-time aron makasabot ta. Mao bitaw na akong mingo ko ninyo nga kining life nga ato ang nabatunan. Mao ni atong life aron dili ta mamatay. Wala yang gingon din sa Jeremiah chapter 13 verse 16, ingon pa ni Jeremiah, give glory to the Lord your God before the coast, o he caused darkness, and before your feet stumble upon the dark mountains. And while ye look for light, he turned it into the shadow of death, and make it gross darkness. Mano yang gingon, maghatag datag himaya sa Ginoo before daw nga ituklod yun sa Ginoo ang kangit-ngit or ipaabot sa Ginoo ang kangit-ngit o ang ato ang mga tiil mapandol ni noon ngadto sa ngit-ngit nga bukid. While ye look for light, samtang kamo nagtutok ining kahayag, he turned it into the shadow of death. Iya po nang giton ngadto sa shadow of death and make it gross ang darkness. Mo bitaw na samtang kita nagtutok sa light, mo nang gingon ang musamok sa ino nato kangit-ngit. Anang daghang kayo mo dani nato ba? Kay nga naman giprophecy man gud na while we look for light, he turned it into the shadow of death. Ngang iyahay nung gihimo sa Ginoo nga diin ang mga tao mo bitaw nang ano mang giingon ini pagsulti sa Ginoo. Aron ang tao gyud maningkamot ba? Aron natagan gyud niya og bili kung unsa gyud ang Ginoo. Kung unsaon nimo pagtuo dili lang kay ingon nga gitawag og dalon lang nimo pulong sa Ginoo disipuli kanang murag baliwala lang nimo nga ikaw nahimong Kristohanon baliwala lang nimo. Giprophecy ra ba na ang tanan sa uray nga adlaw moabot gyud na. Dili nimo mahibaw-an nga din ikaw day gituklod sa Ginoo. Mo na moingon ko ninyo pangayuwa gyud ang mercy sa Ginoo nga dili kaniya ilig ngadto sa temptation ini kalibutan. Kay ngano man he turned it into the shadow of death. Samtang nagtutok ta sa light, mo na nga mangayo gyud ta nga din kinahanglan kung mahimo lang maglakaw ta diya sa kahayag sa Dios kanang ambot pasabot ani mo dinhi aron sulti sa Ginoo ang mga gitawag unsay ato ang pagabuhaton. Ibaw ba mo anang gross before to make it gross. Mao na yang gingon. He turned it the shadow of death and make it gross darkness. Kanang gitawag mahitabo gayud nga din ang another term of gross is abominable. Another term of kanang synonym of gross is disgusting, dreadful, evil, foul, horrible, or noisome, or shocking. Unang moabot dito nga makuan lang ka, mamangha lang ka puhon. Nagtuo siguro mo pag-abot sa panahon nga din mahitabo na itong gisulti sa Ginoo. Mao po niya kung gingon sa inyo, bantay lang mo kay nganuman. Mahitabo ning gross yun ang panahon nga din kung dili ta magbantay. Mahimo ning darkness kanang grabe para sa imo kay nganuman nakailag ka nyawa ka kabantay. Mo nang gingon while we look for light, mo nang gingon po ng Ginoo giturn po niya sa shadow of death. Mo nang bantayanan gyud nato mo nang kanunay gyud ta maghilak sa Ginoo nga diin untang Ginoo magagayad nato kay naisulat naman ni. Mo ni akong gipaibalo ninyo kanang tanan naisulat diri mahitabo man gyud ni. Mo na nga din moabot ang panahon labi na nga moingon ko ninyo ha. Sa diya nga nagsugod naman siguro ang war kay kanang war is a sign of is coming. Munya mohitabo na gani nga sugdan na po ng Finland o kanang gitawag og Ireland na
Sana. Pinlan an kuan. Kay padulong na po ang grasya dito. Mo nang giingon. Pag magsugod na na, amot daw na katapusan basta inom ko kamo nagsugod na ang war. Mo nang giingon nakadungog na mo. Ang say giingon ni Jesus Christ sa Matthew. Makadungog mo og gira batok nasod. Mo nang giingon pasabta na ang magbabasa. Mo nang giingon naa na ta sa katapusan. Mo bitaw nang ading kining giingon ni Jeremiah, give glory to the Lord. Hatagan na to gimaya ang Ginoo before he caused darkness. Una nga iyang ipadala ang kangit-ngit. Kaya muabot man gyud ang kangit-ngit sa mga Kristohanon. Maapil tayo ni. Mabita nang maghatag-tag himaya sa Ginoo aron dili tayo apil niya ngadto sa iyang plano diri sa kalibutan kay ang Ginoo nagplano niya kay nga naman hibaw gyud ang Ginoo kay iya man giprophecy nga ang mga tao bisan nagsimba mahimong abominable that make it desolation nga ang mga tao magtibulaag asa na mudagan kay mangitag pulong sa Ginoo kay mawala na kay nga naman tungod kay ang mga tao nagbuhat og abominable mao nang manikamot mao nang giingon ni Apostol Pablo ang iyang pag-renounce sa pulong sa Ginoo sa gospel mao nang giingon dili daw nato gamiton ang pulong sa Ginoo deceitfully nga kanang murag giilad nang taba nga wa nato buhata lang gani wa nato tinuda ka ng mga pulong nga gisulti sa Ginoo wa bitan nang niani ta diri kay naninuod ta. Muna ani mo diri kay diri naman tatagaan sa Ginoo kanang gitawag og promise niya in the twinkling of an eye diri ra manang ningon tari in Jerusalem kanang Jerusalem ang meaning anang Jerusalem mga kasimbahanan kay nga naman diri ra niya ibubo unya kita manang giingon nga ang Ginoo maghatag nato og safety mo na nga ang light manggod gihatag na sa ato ingon pa niya dinhi sa Amos chapter 5 verse 20. Shall not the day of the Lord be darkness, and not light, even very dark, and no brightness in it? Mao na nga, di ba, ingon pa ni Amos, di ba ang adlaw sa Ginoo kangit-ngit man? Dili na light, and very dark, and no brightness. Wala gi kahayag nga itong mga tao nga dili makabantay sa twinkling of an eye. Sa tinuod lang giprophecy na. Mo nang ningon si Amos, shall not the day of the Lord be darkness? Dili ba day nga ang adlaw sa Ginoo kangit-ngit? Nagtuo siguro mo nga kahayag pa ang ato ang padulngan ini. Mao bitaw nang giprophecy na sa pulong sa Ginoo ni propeta Amos. Mo hinungdan nga kita magbantay lang ta. Mo nang mangayo ta sa Ginoo. Kanang light nga iyang gipahayag mao na atong life. Mo na iyang gingon sa verse 21. Ingon pa niya sa Amos chapter 5 verse 21. I despise your feast days, and I will not smell in your solemn assembly. Sa 22. Do ye offer me burnt offering and your meat offerings? I will not accept them, neither will I regard the peace offering of your fat beasts. Sa verse 23. Take thou away from me the noise of thy songs, for I will not hear the melody of the viols. Manang gipropesinan niya daan at umunang panahon. Nga din ang adlaw sa Ginoo kangit-ngit kay nga naman ang mga tao manggod nag-despise nga. Mana ang gidespise sa Ginoo ang ilang mga celebration, kanang ilang pista manggod no. Manang gingon wala na panimaho na sa Ginoo ng suling na assembly nila kanang panagtigong panagtapok sa mga Kristohanon mo na iyang giingon gipropesinin niya daan kini usa ni kabutang nga di pahinumdum nato nga kung ang tao di makabasa ni wa sila kabalo nga diin ang Ginoo naglagot na sa mga pagsimba sa mga tao o bitaw na kita nagbasa ini unsa matong buhaton give glory to the Lord. Ang problema unsa na to paghimaya sa Ginoo mo na akong gingon sultihan tara mo unsa paghimaya sa Ginoo kay nga naman naisulat man ang tanan. Mo na iyang gingon take them away from the noise of thy songs, for I will not hear the melody of thy viols. Nga bisan ang mga tao nagdaig sa Ginoo pero wa day melody sa tubangan sa Ginoo. Mo nang gusto niya mo nang giingon niya nga sa ulayng adlaw moabot yun ang panahon nga din ang abomination that make it
desolation. One of the sign of His coming, kaya mga tao nga nangalagad sa Ginoo, mahimong abomination na ang ilang pagabuhaton, mo na nga ang pulo sa Ginoo, naghatag og pahayag, nga diin atong gipangitaon ang glory sa Ginoo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa Roma sa mga hinted, although they know God, but they did not glorify as God. Wala nila himaya, ingon ang Diyos. Kaysa sinugdan pa lang, ingon ni Jesus Christ, for all have sinned and come short of the glory of God. Nawala ng himaya mo ng pangitao na to, kung saan yun paghimaya ang Ginoo. Mga bitaw na nga din, nagtuuntag pulong sa Ginoo, aron mahimo na to ni tanan. Una mo balik ang Ginoo, aron ang tanan na to pagbuhaton diri sa simbahan, kanang kabubot o niya. Kaya nga naman, kanang tanan nagsimba, mo nang gingon, magbantay ta, basig na deceive lang ta, basig pag-abot sa huling adlaw, mo nang gingon ni Apostol Pablo, wala daytay labot sa papanglagad sa Ginoo. Gani atong unang panahon, giingan ang mga parasiwag, mga skriba or mga Hudiyo, nga matod pa ang mga anak daw nila, nga din muingon unya puhon mo nang magbantay daw itong mga ilang ginikanan, kay basig muingon ang ilang mga anak nga, wa daytay labot sa papanglagad sa Ginoo. Wala, nahitabo gid nga din sila way labot, nga din ang ilahang pag-ila sa Ginoo, wa day sila tabangi sa Ginoo, kay dili day nila Dios o tinuod nga Dios. Kay nga naman wala man nila himaya, ingon nga Dios gayud. Mo na nga kita karon si Apostol Pablo nagsulti gyud nato nga din atong himayaon gyud siya. Mao bitaw na kanang light nga ingon ni Apostol Pablo, aron ang Gentiles daw kuno maghimaya diha sa Ginoo through the gospel. Mo nang nahisulat dito nga akong nabasahan. Mo na nga din ang Amos nagpasidaan na daan sa mga tao nga di nahitabo gayon nga ang adlaw sa Ginoo atong unang panahon nagsilibrar sila nga ang Ginoo nagdumot, nagdespise. Kaya nga naman wa na napanimahoan sa Ginoo ang ilahang panagtigom. Mo bitaw na nga pangayoon na to sa Ginoo nga kini ato pagsimba acceptable dia sa Ginoo. Mo na nga before kumuanhin dinhi, mingong gyud ko sa Ginoo, Lord, dawata nga akong pag-adto sa simbahan karon nga maghalad ko bilang magwali ko sa imong pulong. Mao sad na nga kamo, kumuani mo dinhi ing nagyud ang Ginoo, dawata akong paghalad ya kanimo. Kay ni ani ta diri aron paghalad. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, present your body a living sacrifice by the mercies of God. Uban sa kaluoy sa Ginoo, bahangyo agyud ang Ginoo nga din ikaw gayud dawaton sa Ginoo karon, aron ang Ginoo magauban pa kanimo ug magapatubo pa kanimo puhon. Inigbalik aron mahimo tang wise o lain adlaw ba. Dili ta ingon nga kay ang prophecy sa Ginoo in the last days mo nang gyud mamiya man. Unya karon kita kay naibaw naman ta mubiya pa ta. Dili na siguro kung dili mangayo ta gyud sa Ginoo nga dili ta niya itugot nga uban ta niya atong mga nangbiya. No, naigingon ni Apostol Pablo nga ayaw gayud paningkamuti nga din kamo uban nga atong mga namiya. Ang Ephesians chapter 5 verse 10, mao bitan nang niingon si Apostol Pablo, proving or finding what is acceptable unto the Lord. Dili lang kay ingon nga mga lagat ta muani ta di sa simbahan, i-prove yun nga kana acceptable na sa Ginoo. Sa unsang paagi, pinaagi sa iyang pulo nga gitudlo nga unsay atong buhaton kung muani ta dinhi. Buhat atong gisugo sa Ginoo nga matod pa niya number 1, Sabbath day, keep it holy. Wala ako moingon ninyo karon pagbalaan jud mo, pangayaw mo pasaylo, una mo musulod diri. Kay wa gyud dawata na sa Ginoo ang inyong mga pagsimba or pagdaig or pag-offer diha sa tubangan sa Ginoo kung dili ninyo matuman ang sugo sa Ginoo. Mo bitaw nang if you love me, keep my commandments. Mo na nga atong bantayan ang mga sugo sa Ginoo. Kanang proving ingon pa niya or finding. Si Solomon nagingon sa Proverbs chapter 21 verse 2 and 3. Every way of man is right in his own eyes, but the Lord found the right. Siya gayo'y magbuot. The heart, siya magbuot sa imong kasing-kasing. Nga ambot pasabot, mingon lang ka nga tama man niya, nga niyangin ko dinhi. Pero ang Ginoo magbuot nimo kinahanglan binasi sa pulong sa Ginoo. Sa unsang paagi, kung nisulod ka diri sa gingon ni David, you enter in the gate of thanksgiving. Mo nang hinungdan nga magpasalamat gyud ka diri. Ug magdaig kanya and enter his court with praise. Nang problema ron sa pagdaig sa Ginoo.
Abi nimo si David nagsulti nganong mudayeg siya sa Ginoo. Kamo, kabalo ba mo nganong mudayeg mo sa Ginoo? Naba na isulod. Bilang mo, wala yang gingon din eh. Wala yang gingon din eh. Nga i-prove yun, kay nga naman, pangitaon yun na to, unsay acceptable sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo. Kaya nga naman si Solomon nag-ingon, matagdalan daw kuno sa tao, tama na sa iyong kaugalingong mata. Pero ang hinguha sa Ginoo, ang imong kasing-kasing. Siya gayoy magbuot, kanang mag-founder, mag-ponder, nga din, kanang imong pag-anhi diri sa simbahan, kanang gusto gyud sa Ginoo. No? Nga matod pa niya din sa verse 3, to do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice. Manang gingon ni Apostol Pablo, ang pagbuhat og maayo og ang mga paghukom is more acceptable to the Lord than sacrifice. Kanang imong paghalad sa imong kagalingon unsa may imong gipanghalad sa Ginoo, buhatan na lang yung pinakamaayo. Ug kanang unsay judgment sa Ginoo, sa gani sugo sa Ginoo ba, kanang decision sa Ginoo, what is His will, ang will yun niya, kanang wani kita diri sa balay sa Ginoo as a holy. Kay ngano man, ang ato ang balay, balaan man ni, kanang altar is the holy of all holy. Manang gingon, kung wato gani ka sa altar, sama nga gibuhat ni Abel ug ni Cain, mga balaan to, pero kung imong ihalad, dili balaan, kung maghalad kag dili binalaan, manang gingon niya sa Malakay, nga ihala daw na sa gobernador kung malipay bang gobernador.